Mo di katusan ako kani katapusan tong kita ni. Unsa man? Muli na ko. Muli na ka? Uli na ko, mi. I cried a tear. Muro matagpadong interior ni ba. Adto na ko, mi. Amping may lang sa. Unsa mo ko dat, ha? Ikay pagamping da. Ano man? Tangagol kag iro. Amping man. Goodbye, mi. Amping, mi, kay wala ba ka amping. Bye-bye, mi. Ay, ano sa mga laki? Abi nakadisgrasya na mo. Balik mo kandila ba? Ako'y sinuog eh. Hindi na mo mga ko. Tras! Trasoy! Unya na. Ano naman? Napoy nagpasinog. Tras! Ako lay sinuog ng tiwas. Hello! Drugs! Ay, sa mong giway ayos. Lalo lagay! Gibiyaan ko ni Isun. Gibiyaan ka? Gibiyaan. O, gabaan. Wala resulta, namili mga himpaka ka. Kano di ay? O, tubig. Wala pa na tubig nung bugnaw kayo. Sige na lang, kape. Katawa pa pangag. Ano? Libre tubig, kurot, pitaka. Lalo lagay! Drugs! Don't touch my body odor! Hindi kinagod! Ayaw panggulit kay ako ang mo vibrate. Drugs! Ay sa kay gihatag na ba ni Inon tanay? Di ba minangazot ko? Ay, mahal pa ni tubig. Ano naman? Oh, Red Horse. Nandang. Kapailas lang ni giyapo pa yun. Lalo lagi ka! Ah, so kumanin ako, binamudang ko ang bata nga way amahan. Wala magunsa pa lagi budak ko ang bata bisag di ako amahan. Yabang ka. Hindi di ka maluhin ako. Sa ba niya ay dili na ibo kini mo niyo nga patikong lang karon mapakaluoy na ka nako. Ah, come on. Drugs! Lalo! Sige na luhin kay ang bata way amahan. Sa ba niya ay dili ka maluoy nako. Lahi ni dusok kapati atong naw. Uso naman ang inanaron nga lahi mo Ginger, lahi mo angkol. Uso na lahi mo akong mga mungga. Ipangko na sa tinira kandila oh. Libre pa sinog. Hindi mo ko ganahan eh, ganahan man ko nimo. Kaysa imo ganahan. Drugs uy. Mili pang hinampak, mili pa. Sabagay, Drugs. si Papa ka nun nangayo ko, beer. Ano man? Bisan pati kong naong na ako'y baruganan, day. Unsa man be? Mas piliyon pa nako ang matagas sa kanal kaysa maingat ko nimo pero tinuod di ko nimo mahal. Oy! Nagkay! No, so kumanin ako be nga. After all, naka-realize naman ko. Wala usawa mo ko nimi, nagako naman gidawat ang tanan, nang kitang duha, walay together kaysa ilaron ko nimo forever. Sorry na po. Hindi ko buwan na niya, puro bigwala ka. Sige na ba? Dili ka Ay, malo. pamugas! Nga, dili ka maluoy nga naka-realize na ba ako after all. Usawa mo na-realize? Realize? Ah, I can't live without you. Isa-isa, bilisay alang kay buko kong mat. So may puto sa buta. Hindi ko mabuhi ug wa ka. Di ka mabuhay ko ako? Idano ko kaldero? Sultihan ti kaday, kung ako'y mga mahal, katawa ta din ospitalo. Gusto niyo katawi, uy. Lain kayo paminawon! Ano lagi? Tanawan ko ninyo, ikaw gipaangkan, ako gipaangkon! Lagi na dungog na. Oh, di ba ang guta? Drugs. No, Sige na po, dili ka maluoy. Kung di man lang sponsor, nalakas ko lang eh. Tumagi pa ninyong biro eh, init isuyo. Mura kita nasa impirno. Lagi di anghel. Drugs. Bagay! Uy, Imo sa na ko ni. Wow! Ah. Cobra Energy Drink! Pagtira mo dito, wala gyud mi klaro. Ako'y maramahan! Nasugot na ka. Sa tutong buwan ka, kigawan buwan ka, malang na parang nagbutuan mo niya ka na. Asa man bata? Nadri. Nga, Apas ka. oh, bobo ka, kagamay bintana na, masulod ko. Ay, nagisgot mag-apas. Ablihin, di musulod. Hoy! Uy, pa-check up na, uy. Ano naman? Ano yung bata? Oo. Ato kong tanaw mo. Ano? Mura maglibabay. Ay, ano ba? Wala. Bata, delikado! Ano naman? O pamataw, hindi mahurap patay. Hoy! Bahong impurna. Wala. Wala yung bata. Ah, lagi. Ha? Ila ka kang mama ni mo ha. Ano naman? O gutomon ka na. Tiksi yun kung siguro. Teksan ka? Oo, kung gutomon ka. Oo. O di ay lollipop. Kapas mo ng bata. Yay! Ako di magkaos lollipop. Hoy! Bata ra. O niya, kay ako may amahan, ikay inahan, meaning kita ginikanan. Ginikanan? Can I hold your hand? Wanna shower your blessing. Hugaw. Hugaw lagi. O niya, di ka mukupa. Ah, ako isa dinis Barangay Pitalo. Kining mga babae angay gining ampingan. Yan naman. Sa bukton, pahigdaon, sa kobo, pakatulgon. Buang. Till death do us part. Tell that to us part. O, pati yung di ka magbuwag ka. Ay, naghilak ha. Hindi na ako maghilak ha. Mga babae, paminaw mo ha. Api lang mga laki. Bisag komedyante ko, di ko ganahan na babae, muhila sa kong atubangan. Nga naman. Murag kumuto ng akong dugan. Kumuton? Kay ang luha, mas espesyal kaysa katawa. Nano? Paminaw, kanang tao, pwede nimo katawan, usara ang angay hilakan. Hindi na ako mahilak turag sa. Ayaw naghilak ka, kay muda ko imong mata. Mana ako makahilak dugo. Naman. Kumana man tag siyo, pa mami bayri. Panguli na mo eh, kay mular kami butuan alas 9. Binilan ta kutob. Ano di mo huli? Hoy! Uy, paguli na ko. Ay mo kalimot, ugma, continue ang atong kalinawan. Adto ta dito sa disco, hindi ko magparetisyo. Panood mo dito, 50 ang entrance, 40 exit, 30 layat, 20 kama. Unyang padakpan? Bunog. Bitaw, humana na tong siya kay alas 11 ra among sabot ani nga nilapas sa tag 30 minutos. Ang tinudanay kami ginihangyo ani mo ning nagdubol ato kalingawan kay ugma moadto mi sa Butuan City. Salamat kininyo, happy fiesta. Salamat sa sound system L3C. Salamat kayo. Panguli na boy! Oy! DC Dixon, audio. Salamat kayo ha. Sunod-sunod na po na kayo. Biyahe pa mi kadlawon.